Samtang Mactan Elementary Schools, Lapu-Lapu City, nakasinating kakuwang sa classrooms tungod kay halos katungas ginaganon silang classrooms. Padayon pa kunong gipa ayom-ayom. Reports Cristel Joy Filerca. Live report. Karong adlaw, Hunyo 8, mao'y unang adlaw sa klase sa school year 2026-2027. Ug sukwahi sa naandan sa Mactan Elementary School sa Lapu-Lapu City nga ang grade 1 to grade 3 lang ang magpatuman og double shift sa klase. Karong tuiga, lakip na ang grade 4 hangtod sa grade 6. Matod sa Principal 3 sa mong tunghaan nga si Leonardo Mar, kinitungod kay nakasinati sila karon og kakuwang sa classrooms, gumikan kay 32 sa 64 nila ka classrooms ang kasamtangan panggiayo. 47 ka classroom ang supposed to be nga i-repair. Kaya pagkakaroon, 32 pa na sila ang i-repair. So kanang mga rooms nga kung i-repair, wasa na muna pasulti, kaya mo pa ipagamit sa mga bata. Kung yan na repair room, kung mahuman na itong mga rooms na ongoing ang repair. Kaya mamalhin na po sa rooms nga nauman na. Tungod niini, ang morning shift magsugod sa alas 6 sa buntag hangtod alas 12 sa udto ug ang afternoon shift magsugod sa alas 12 sa udto hangtod alas 6 sa gabii. Bisan og nagsugod na ang klase karong adlaw, apan nagpadayon pagihapon ang enrollment sa mong tunghaan. Gilauman nila nga moabot sa 3,200 ang ilang enrollees karong tuiga sama sa nilabay nga tuig. Samtang sa unahan nga bahin sa eskwelahan, adunay gitrabahong drainage project apan sigon pa sa prinsipal nga sa iyang naobserbaran, hapsay ra ang dagan sa trapiko kaganihang buntag. Sa press conference ni Mayor Cindy Chan ni adtong nilabay nga semana, gibutyag sa mayor nga iya na usab papaspasan ang gitrabahong mga drainage projects aron nga dili makasinati og huot nga dagan sa trapiko ilabi na nga ni balik na ang klase. Para sa gustong palig-uno ng immune system, malikayan ng ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.